Ug karon kay sa ato na pong pagkaon ni atong mga manok, mga alaga nato kay kinahanglan mo kini sila nga temprano natong pagkaon haron pud kini makasayo sila gitlog ato sa lingkod-lingkuran nato kay ato ganaon natang atong dakpon pero idlas man kayo guni atong mga manok mga ato sang atagan sila sa ilang mga pagkaon. Kini atong mga pagkaon karon dili na kini moy pagkaon nato kaniadto. Kay ang kaniadto natong mga pagkaon dili ka tumayo mga epekto sa atong mga manok minus kita makaprodukto og itlog. Ug karon nga ato na kining gilisan nato og mga pagkaon nga ingon ini karon pa kita maka kita og mga itlog nga sobra day kay ang uban natong mga manok gani siya guys magdubli gani itlog sa usa ka adlaw ingon na siya na ang atong mga manok karon nga atong gilisan nato og mga pagkaon kay sa una nga wala nato sila pag ilisi pag natong mga pagkaon makaitlog rag sila tagpila ka buok og malakansi jud kita gani kay gadaginot kita sa barato nga mga pagkaon pero madagintan may noon kita mao nga sa pag atong testingan jud nato nga kining pagkaon na mo atong gipakaon sa usa ka sako natong pagpakaon kanila wala pa gani maurot ang usa ka sako ato nang obserbaran nga maayo day siya og epekto mao nga ato nang gi-study na lang nato kini nga mga pagkaon siya guys kay mas dako ko kay kita maayo kayo kini sa ato ang mga manok og mga tambok ang atong mga manok og malusog sila kayo ug mao nga kini ra jud atong ipakaon kanato busa kung magbuhi ka mog mga manok kini moy gamitan yung mga pagkaon kay kining mga pagkaon na moy makapadaghan jud kining itlog sa atong mga manok may mo gani nga magdubli gani sa usa ka adlaw ang atong mga manok kung sobra sila katambok ingon na siya na guys mao nga nakadaghan kita karon og mga itlog tungod kay ang atong mga manok magdubli man sila og itlog kay karon ang atong mga manok nagkajutay naman jud kini kay namay nangumpra niini kay gusto po sila magpa liwat sa atong mga manok kay naibog po sila sa mga itlog nga magsigi kunog itlog pero kung dili ka kabalo niini nga mo diskarte og tirada niini mga manok sa pagpakaon dili jud ikaw ka produkto og daghang itlog kay ato namang kining nasulayan nato kani ato guys nga sa pagpakaon nato kini kani ato una nga atong gihatagan ra sa mga baraton nga pagkaon pero dagjutay man kayong itlog nga alkansi manunoon kita mo nga naka-obserba ato yung giserbahan mayo nga unsay maayo di ining mga manok nga makapadakar og itlog mo nga atong gigamitan nato ining mga pagkauna karon nga atong gihatag kanila nga moy ang usa ka sako nato wala pa gani maurot didto na jud kita nakakitag resulta nga maayo jud giday siya kayo og kita sa itlog ang atong mga manok o pagpaitlog sa mga manok kining mga pagkauna mao nga kini ra jud atong gamiton dili jud kita mo ilis nagmayong mga pagkaon kay kining mga pagkauna sa mga manok mao jud kini gipanggamit sa mga dagkong poultry nga mga white leghorn ug mao na silang maayo silang mga income sila guys kay kining mga pagkauna ang ilang gipakaon sa mga dagkong farm nga kini sila mao jud bisag wala kini sila mga tambal nga mga pangpaitlog mao ka ang kining mga pagkauna ra gyud nagpaitlog sa atong mga manok karon guys mao nga ato jud kining busgon nato sila maayo.